Atong sayron ang dugang pang mga balita sa Mindanao. Makobanato si Efren Mamak live sa General Santos City. Efren. Salamat, Sara. Mihikli ng kapin 30 ka magbana yung gibaha ang pipila ka mga barangay sa Glan, Sarangani gumikan sa kusog nga ulan kagahapon. Ani ang report? Buntis pa naman yung mga anay. So, unexpected kayo ang atong panahon karon. Gitabangan na og luwas ni ining mga residente ang buntis nga anay nga baboy sa ilang silingan. Human miabot na sa kutob hawak ang level sa tubig baha sa barangay Glan, Padido, Glan, Sarangani. Human mibundak ang kusog nga ulan Lunes sa buntag. Gani ang maong tubig baha misulod na sa pipila ka kabalayan sa maong barangay. Daw-dagat sab ang kadalanan sa barangay poblasyon human Gilunupan. Gani dunay mga sakyanan nga nangatanggong na sa kadalanan gumikan sa tubig baha. Sa sulod sa panimalay sa ubang residente, makita nga nangahumol na ang pipila ka mga gamit sa balay sa tubig baha. Matod sa MDRRMO Glan, muabot sa 31 ka mga barangay sa maong lungsod ang nabahaan. Sa maong ihap, gibana-bana ang muabot sab sa 30 ka magbanay ang mihiklin padulong sa gym sa Glan. Nagikan matud pa sila sa barangay poblasyon. Hinuon walay naangol sa maong pagbaha ug hinahinay ra na malik sa ilang panimalay ang mga mibakwit human mihupa ang tubig baha. Kung dili din sila mag-evacuate, pasimabtan sila sa baha, maglisod na hinon sila mag-evacuate. Padulong pa lang, pasaka pa lang tubig, mag-evacuate na sila sa evacuation center. Samtang nangatanggong sab ang pipila ka mga sakyanan, human gibaha ang kadalanan sa barangay Ladol, Alabel, Sarangani niadtong Sabado sa hapon gumikan sa kusog nga pag-ulan. Hinuon, nakaagi na ang mga sakyanan human mihubas ang tubig baha paglabay sa pipila ka oras. Matod sa Pag-asa, epekto sa easterlies ang mga nasinating pag-ulan sa probinsya. Kauban si Gary Balantay ug Bong Vicencio, Efren Mamak, 1 Mindanao.